vlog guys kay mag-assemble mi og scaffolding. Ano yung trabaho? So karon guys, nagtaod nami og net para dili mi lamukon inig trabaho. Oh my God. Ano mong net nga green. Taod ni guys kay para di mang reklamo mga silingan kay abog. Karon guys, nahuman na mi taod sa mong pukot guys. Aw. Magkuskus balungos sa pud mi diri sa bungbong. Ini kay nadaot naman ning pintalan eh. Hi guys. Limpyuhan ni namo. Wash out. Ano guys? Ana tudloy sila doy. Sa tips mo dira. Okay. Amayuha mo kuskus. Dali Doy. Ay siglig-ligoy doy. Ang kabang ligoy atas tumay ay. Hi guys. Na kuskus balungos. Apo kay puno na sa tagpuan ni. Oh, okay. Yung WhatsApp. Namis tumoy. Naman mi dito guys, dire na po mo apply po. Ngita may treasure dire. Kasi kakuha may ganang gold ba? Ano? Diamante. Oh, mao ni among mga armas kani masinggan og kwan AK-47 og Armalite kani. Naon na siya guys. Uy, wa may kuryente. Palpak na. Palpak. Na siya guys. Kamuka ng animal ay abog kayo. Ano mong agiron. Taas na gamay. Kurting gahiya guys. Ato na koto dito. Karon guys, nahuman naman miglonga guys. Mag 5 Peter na sad mi. Future. Faster. Harder. Online. Future. Faster. Muna eksperto sa welding na mo karon. Si Isdoy gapon na siya. Lo, pinalili. Yati ra. Masud. Professional welder.
man namang uglungag dito guys. Naa na sa ta diri sa welding karon. Tanawa nga overhead ni overhead. Nga na ni professor pinakatkat sa hanggang nang bag. Awa guys. Mani pro nga welder guys. First time in history. Tarong nga, denga, tarong nga video eh. Tarong makitang palpak. Ber, asa ber? Ber. Karon siya na po kuno. Welding overhead niya. Overhead. Yati ra. Gari wildira eh. Puli-pulihan ra ka na eh. Grabe pro kayo. Oh. Ang posisyon pa lang pagtungtong oh. Yan na siya. Oh, murag katagakon. Wa masigal lagi. Patay palpak. Gamao grak. Kain karton. Pit na mahuman. Kauman na focus ikaduha guys. Gini na. Mana? Kani magsawog na lang ko ani. Loh. Ay, Hello, Robbie. Ini lang kuan guys, nagbumbong sila. Mo na say expert doon. Oh. Pasado na. Gipukusan kan sa kamera. Mo na kong leader kana. Gamay kaya ang assistant kana sa cement board guys, cement board. Hardiplex nis ato brand sa Hardiplex. Grabe oh. Guys, kuha na po mi. Ako ni ngon do akong tarak-tarak ano. Sorry na ko dito. Huwad pre. Yan. Tutud unahan. Ako ito katag ani guys. Taod tag-palto guys ba? Guys, basta dagan ang tubig ani guys. May trabaho mo ay magbuot pa. Hmm?
Tiyot ra kayo basta na plate compactor. Muna agi. Manghuli na mi. Kauli unas doy. Bye bye guys.